Kikay. Di pa to kamao. Rakwat. Aras lalay sa bukid nun. Pwede ra akong mag-agtog dumingag. Lay! Ay! Wala man to'y labot kina. Kuha na, saan ni? Panglapay niya, kuha na. Ikos na ni, buta na sa... Pakanan na siya giyaho. Pakanan na unsay angay pakanon. Ay! Hala! Nasamad ko. Okay lang siya inanayon or patumba? Mabungkag mo siya patumba.
sige, sige, sige. Pila na kape? Lain sa dana dayo eh. Isa. Yes, Kaya ko isa ka balunan.